and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Nangilan, babantaya si Milan ha? Ha? Ngano di ay butoy? Nagsusi na siya kung kinsa si Milan. Kinsa? Si Senyor Emilio. Nanawag siya. O gipangutana ko niya kung naaba ko na ilhan nga Milan. Ginoo ko. Ang ako lang gikadlukan nga tingalig. Mukalit og abot dinhi ang senyor. Og iyang makita si Milan. Imo sa di ay siyang gitug-anan bahing Milan toy. Awa, uy. Ako siyang giingnan nga. Doon ako yung nailhang Milan. Tiguwang na tong saop. Salamat. Daghan kayong salamat nimo butoy ha. Kasaligan ka gyud. Nagtamod lang jud ko sa gibili ni aning tatay ng ilang. Sige butoy. Ako pahimangnuan anak si Milan. Nay, swerte gina ko malita. Anak. Do na ka ba gitago nako? Oh. Ha? Nagkita ba mo si Senyor Emilio sa Manila? Oh, Nay. Ginoo ko nimo Milan. Ngano nagkita man mo? Natultulan niya ang venue diin. Gipahigayon ang awarding, Nay. May gani kay nahuman na ang pagpanghatag sa premyo. Sa dihang kalit siya miabot. Iya bang nakita nga nagkuyog mong duha si Senyorita Hazel? Oh, Nay. Unya, unsa may gibuhati nimo ha? Wa siya nahimo, Nay. Kay diha man ang ako mahal. Mahal lang gihapon. Bisag nag-ungaw na sa kakuyaw ang imong kinabuhi. Wa mo ko isa niya, Nay. Ang panagkuyog ninyo duha ni Senyorita Hazel, may usa ka dakong sa alang ni atong mapahitason. Ni atong demonyo. Nay, Kinahanglan magbantay ka. Wa ta masayod kanus asya mo abot ini. nagtuo sa di ka, Nay. Nga, magpatara lang ko niya. Kung magkita mi. Milan, dili pa karon ang panahon, anak. Ano mo, Day, Nay? May panahon, Day, alang sa mong panagharong? Dili ta maghisgot ni ana. Basta, ayaw gid una hilabti ang imong kwarta. Nga naman ka, Milan. Wa ko makasabot inanay eh. Unsa may iwa ni mo masabti? Dili gini pahilabtan ang premyo. Kung mao na gusto ni nanay nimo, isod na sa bangko. I-deposit? Oh, aron dili kini mo mahilabtan ba? Maayo dito sa bangko kay may interesan pa. Ako taning ilisan. Dollar man eh. Oh, Aron mapalitan dagag pasalubong ba? Salamat ba nga wag gini mo pasagdi ako nanay. ay sus, Milan, ayaw pag-una-una, ana, uy. Kisa mo ko'y magtinabangay ba? Kita raman. Pero wag gid ko makasabot ni nanay eh. Murag doon naging misteryo nga nagpaluyo sa iyong mga sunultihan. Gibayran de dayon nimo ang gibangan mong auto. May dautan ba? Magduda gyud ko. Kay wa ko makuha ang ruta diin mo gamita ang auto. Nagsusi ka dahil sa rent-a-car office? Gitawagan ko sa tagiya. Wa gid ay ko'y sikreto. Gipasidanan ka nako. Nga ako may magbuot sa imong kinabuhi. Ako mo ay nagdasa akong kinabuhi. Busa, ako lang ang may katuwid ng pupadagan sa akong kinabuhi. Oh, Hazel! Hazel! Niya ka sa akong gahom, Hazel. Busa dili ka makabalibad bisag unsay gusto kong mahitabo sa imong kinabuhi. Nang, na-deposit na ni Milan ang iyang premyo? Ambot lang ka rin. Oh, doon na kay problema nang? Dako gid kaayo ning akong problema ka rin. Nagkita gid ay sila si Senyor Emilio ug si Milan. Unsa? Og nanawag ang senyor ni Butoy
nagsusi kung kinsa si Milan. Nasakpan din mo si senyorita sa iyang amahan? Ha? Ayaw na lang gud paglimod, Milan. Kaysa may nagsulti ni mo? Si nanay ni mo. Kitukanan di ka, nanay? Nga naman sa diay kung tug-anan ko ni nanay ni mo. Nabalak ka na pag-ayo si nanay ni mo sa inyong panagkita ni Senyor Emilio. Og nagkinahanglan sinang ilang adunay kapahungawan sa iyang kahadlok. Sorry lang kayo rin ha nga. Wa ka na ko tug-ani sa matuod nga ng hitabo dito sa Manila. Nagkita na din mo ni senyorita sa una nimong pag-atos Manila. Oh, kay usama sad siya sa mga contestants. Nagkita mo dito? Lagi kay parehas may contestants. Wa lagi ka mo tug-anak ko. Hadlok mo ko, tingalig. Mutugan kasi ang amahan. Unsa? Sa among panagkita dito, wanay nun may makapugong sa among pagbati. Dunay nahitabo ninyo? Ha? Grabe, sino mong duda rin eh. Wow, uy! Pero, kuan, nauyab na ako si Hazel. Nabuang na. Ay, Milan. Wa ba ka maguna-una sa kaisog ni Senyor Emilio? Nga nanguyab naman hinoon ka ni Senyorita Hazel? Parehas maming duwa nga doon ay pagbati sa usag-usa. Mao to, kami na, uyab na mi. Nabuang naman tingali ka, no? Ha? Kung nahigugma, nabuang na di. Nahibaw ka gyud nga lagot kaayo si Senyor Emilio sa mga pobre. Unya nanguyab na hinoon ka ni Senyorita Hazel? Daan naman nga, gana nga mong pagbati sa usag-usa rin. Pero, nagpugong lang ko. Wa gyud ka makapugong sa diha nagkita mo dito sa Manila. Tapa, nasuko Ha? ka? Ha? Nasuko ka? Wa, uy. Ngano gutang masuko man ko. Pero nahadlok lang ko, Milan. Kay mo mong kinang gituyuan nga uyabon ang senyorita good. Unsa man, nahibaw na ba ang senyor sa inyong relasyon? Wa man tingali. Unya anong parte mo sukuha sa senyor sa diyang iya ka nakita? Ako natural man tingali kay di ko siya gustong pobre. Pero si Hazel, nahigugma man ako. Kanang senyorita mao ginay makaamong nimo. Wala gi ko makabugong sa kong gugma nga to ni Hazel karon. Nahibaw ka na gyud sa kaisog ni atong Senyor Emilio. Mulaban bitaw si Hazel ako. Badiha uy. Laban. Karon. Mayo gani kay nakauli pa ka din buhi, no? Ha? Oh, midali bitaw mig pauli kay nakuha na ko na mo ang premyo. Karon Milana. Magbantay ka na sa mong kinabuhi. Ha? Nanawag na si Senyor Emilio ni Butoy. Nangutan ako nakailabas yung Milana. Pero gipanaliptan mo ko ni Noy Butoy. Ikaw rin. Wa ka pangutan ah. Wa mo ko'y cellphone. Di kin makapangutan na si Senyor Emilio na ako. Kung pangutan noon ka, mutugaan sa deka nga ako si Milan. Ang uyab sa iyang anak. Nayabag naman tingali kang tawhana ka, uy. Gilikay ka manggani na ako ni Senyor Emilio sa dinhi pa siya. Unya ako na hinuoy mo butang ni Mus Peligro. Salamat kayo kung mauna rin. Sa gayon nga makahuman ko sa kong pagdoon. Unya, may premyo man ko nga manilyon. Tingali, di na ko mauwa mo atubang ni Senyor Emilio. Aron pangayoon ang kamot sa iyang anak. Nayabag ka? Ha? Patyon kang Senyor Emilio, oy. Kung iya ka makita. Karen. Sa diyang mi chat ka nga manawag ko nimo. Nangita dayon kog lugar. Usay problema, mahal. Nanawag si Papa nang sabay asyenda. O sino'y butoy may nakatubag. Ipangutanan siya kung doon na siya na ilang ilang. Unsa? Nahadlo ko mahal nga. Muhilong mo kari si Papa ni mo. Unya, magkikita ni Karen. Unya, magpatudlo kinsa giminan. Mutugan sa di ay si Karen? Ambot lang. Nahadlo ka?
Kung nakahuman lang unta ko sa kurso. Di ko mahadlok, mahal. Pero, mag-graduate pa man ko ba doon? Mahal, ayokong inga nga i-surrender mo ang atong relasyon. Mahal. Mo anak ko, dili na ko mabuhag nimo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!